Nasa may bisita kadyot lang mga kagahi. Ang trade marketing sa Uy Masoy! Ang maker sa Fighter Wine. Kauban nato karon si Boss Lito Dichos. Boss Lito! Morning! Good morning. Good morning, Boss Lito. I miss you. Wow. Oy, nasi Boss Lito diri kay kabalo mo. Siyempre, kabalo naman ta na Fighter Wine, na Fighter 50. Pero amo lang gusto ilon sa inyo ha kung nakita ninyo sa akong mga post bago lang. Naibag-o karon nga lami kay nga ladies drink ganahan si Lito ani. Bag-o ni siya nga produkto karon sa Uy Masoy. Unsay pangalan ani boss? Mustang. Mustang. Kailan kita ng Mustang no, ang mahalon gikay na siya. Oh, nga Mahalon nga sakyanan. Kuan daw na po mga amigo nga Mustang na mga musta para mangutang. Mustang. Mao ni karon ang pinakabago sa Uy Masoy ang Mustang Alcomix. Boss, unsa may kuan ni boss? Unsa may karakteristika ni? Unsa may lasa ning dating ani niya? Ang nakandindot na natong Mustang Burn kay atong gikuha unsa tong ganahan sa atong mga bag-ong manginumay, bag-ong tunog inom, labi pud atong mga kanang babae o ladies nga hilig kayo og ganing chill sa mga gagmay na bar. Correct. Kay karon lisod man mo dagko nga bar. So natay Mustang na Alcomix. 10% lang ang iyang alcohol. So nagi-alcohol ka pero 10%. Depende man na si mong abay kung gwapo, dali ra man kay ka mahubog. Oh my God. So sa atong klarohon kay siyempre basi Uy Masoy na. So ang Fighter Wine mo matong classic nato para man gito sa atong mga airpa dito Fighter 50 para sa mga hamtong. So kaning Mustang karon ang taste ani is para pang babae medyo nindot ni pang ladies drink ang dating. Yes, mga gina-burn. Unsa ba mas lami ba ni sir kung bugnaw sir, night chaser o pwede na niwa night chaser ni? Wala siya chaser. Actually, kinahanglan sa bugnaw kay ma-feel nimo unsa gid iyang kalami. So ang nindot ani kay sa uban nga mga flipboard lugar nga mga Alcomix nga mga imnonon, ang igo ani lahi. So sama sa imong giingon nga ang imong programa gahi. So kani pud siya lahi pud siya glami kay sa isa ka botelya ang katong uban mo inom kag tulo ka botelya ay hali mo mapil ang igo. Kada siya isa ka botelya Nana. igo. Agay. Kalami. Sweet. Nakabutang diri Mustang Alcomix. Sweet, strong, ug wild. Para ni Kaboy Negro. Wild. Alright, boss. What if kung ay gusto nga mga tindahan nga gusto mo try ani, na ba tayo available per box ani, boss? Pwede ta mo deliver sa mga tindahan ani? Okay problema. Mag-contact lang, pwede ta mo deliver. Alright. Sige, boss. Unsay contact number karon sa opisina sa Uy Masoy para kay basi ka mo karon diyan amoy tindahan, amoy bars, amoy kuan nga gusto mo mag-order mo try ni bisag usa ka box lang asa sila mo contact, boss? Atong number 0917 0917 63 63 55 55 255. 255. Nabay Facebook ta no sa Uy Masoy. Sabi ginagamit ron sa Uy Masoy nga kondagan man kayo. Katong dito sa Cebu diretso ra sila. Okay. So ano ato nara mo gi-display ang number 0917-6355-255. Kung gusto ninyo magpa-deliver mo da sa inyong mga tindahan, at least usa ka box, boss, no? Pwede na. Pwede na, sabutan nato na. Tapos, kung gusto sila mo try ni kay labi na karong Biyernes man, boss, mag-chill-chill niyang gabi asa sila nga tindahan mo adto. Pwede na mapalit sa atong tindahan sa Carmen Marketing, Carmen Marketing. sa Ginseng, Okay. available po na sa Balingasag, Sa Balingasag. Okay. Ororama, Ororama available po ni siya o og sa Champs. sa Champs Convenience Store. Available po. Alright. Try nyo na. Biyernes karon. Try na ninyo the new Mustang Alcomix Sweet, Strong, and Wild. Gawa sa Bern ay napuntay during Sundays natas mga beach. So abangan nila kung natong isa tong mga atong beach na posible nga naa dito atong Mustang team. Ayan. Para at least makatesting mo. Lami bito actually. Actually, boss, lami siya, boss, kung katong dagay ice. Ice. Eventually, agay. Ano yung ice ang katapat. Ice ang katapat. Dagan salamat, Boss Lito Dichos, ang trade marketing sa Uy Masoy. Alas 7